Hi mga kalabs, good morning. Ug maulan na kabuntagon sa atong tanan. Ug karon mga kalabs, maghimo kog part 9 sa akong mini vlog ug kaning mga videoha gikan pa ni atong August di ay mga kalabs. Imagine dugay na ni sa akong galeri nakatambak, so ato ning himuon nga part 9. Ug kining videoha mga kalabs, lingaw-lingaw lang gyud ni ug hilig man ra mag video-video na puno na atong galeri. Ug tuod ay mga kalabs, naghimo mi og kulungan sa itik kay nana poy maabotay nga third batch sunod semana. As you can see mga kalabs, puro kawayan among gigamit kay aron makabudget mi og dili mi magastuan sa gasto. Ug para makatipid mi sa kawayan mga kalabs, among gitadtad palapad para himuong dingding. Ug nakadumdum jud ko ning kawayan mga kalabs kay mao gini ang among dingding sa among panimalay sa unang panahon. Nakadingding gid mi sa una ani nga puro kawayan ang among panimalay. May gani ni akong banang mga kalabs kay kugihan pug kaayo magpanday-panday. Ug mangdaob sa kog tiwas mga kalabs kay aron manglupad ang mga bad spirit na lamok. Ug mag-relax sa aming mga kalabs kay murag nag-uga na among mga tilaok. Wala na gyud naglangan-langan pag human og pang-snack mga kalabs kay taas pa kaayo ang buhatonon. Ug karon mga kalabs nagkiskis na pod mi aning mga kawayan kay para sa pangsalog. Gaagpas jud mi sa among mga trabahon ani mga kalabs kay dali ra dayon mo hapon. Ug kining panahon na mga kalabs nag-R&R di akong bana kay para lang mahumaning among kulungan. Pagkaugmaan na mga kalabs, grabe na kainit, so nagsugod na akong bana ug ugsok ug mga kahoy. Ug siya lang gyud ang nakapatindog anak mga kalabs kay tingklas sipod sa akong manghod. Ug igo ra ko mulihok kung unsa iyang sugo. Pag human og sukod anak mga kalabs, nanguha pod ko og bayabas. Ug advantage sa akong bana mga kalabs kay kamao gid siya magpanday-panday mo nang kaya niya nakapatindog nga siya lang. Ug puhon mga kalabs, magbalay mi dili na jud ko manghasol og pangita og labor. Kay porma naman mga kalabs ug miabot na mong order nga nipa mong gihakot sa akong manghod. Gamay na lang yung kulang anak mga kalabs ug maatupan na dayon. Ug pagkahuman ani mga kalabs, giatupan na dayon sa kumbana kay medyo kaulanon na sad. Ug pagkahuman yag trabaho mga kalabs, wala pa man tanabong sa bayabas aw ako na pong gipakatkat. Hinana kabutan akong bana mga kalabs mo to ug usay mando sa commander. Ug karon mga kalabs, magdingding na sad mi. Ug amo nang kalingawan ug hakot ang mga gipangtadtad nga kawayan. Ug nagsugod na migtaod aning dingding mga kalabs, sayon naman day kayo ni tauron basta nani ang paagi sa kawayan. Wala namin naglansang-lansang anang mga kalabs, sukuptan lang siya alambre. Ug para madali mga kalabs, nagtinabangay mi aning duha. So kami ra yung duha ani magkadedali ug kasinabot mga kalabs kay layo mi og pamilya. Mao na giingon nila mga kalabs kung pamilyado na ka o maningkamot jud ka sa inyo ha. Mao nang proud kay ko sa kumbana mga kalabs kay bisag gikapoy na ni siya, wala gyud reklamo. Kay karon pa man mo anong video mga kalabs, ang among piso sa una karon 3 months na. After 5 months ani mga kalabs, magsugod na tag harvest aning mga itlog nila. Ug makakaon na pud tag balot ani mga kalabs.